Unang Korinto Kapitulo 6. Busa kun usa ka ninyo agrabyado sa iyang igsuon, nganong mudangop man siya sa maghuhukom nga dili magtotoo ug dili hinuon kini ipahusay sa simbahan. Wala ba ka mamasayod nga ang balaang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Ug kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmayng panagsumpaki? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pagkaha sa mga butang ni ining kinabuhia? Kung mahitabo ang mga butang nga sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tawo nga dili sakop sa simbahan? Angay kamong maulaw, ngano? Wala ba'y maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian? Apa nagkinihaay hinuon kamo ug nagpahusay sa mga maghuhukom nga dili magtotoo. Ang inyong pagkihaay nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo nahinuon ang nanglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuonan. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason nagsimbag Dios mananapaw, nakighilawas isig kalalaki o isig kababae, o kawatan o hakog o palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sa magayod ni anak kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Adunay mo ingon, gitugutan ako pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat ug bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alan man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili angay sa kalaw-ayan kundi alang sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang Ginoo magsangkap sa iyang lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya nagbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin na sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba diay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa usa ka lawas usa ka babae nga nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba ka mamasayod nga ang mga tao nga makighilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang dugog nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kaayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likay ang kalaw-ayan. Ang ubang sala nga nahimo sa tao walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makihilawason makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba ka mamasayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya. Pusa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios.